presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mga niyan sa inyong alagad sa kangina Trifon Morales? And then my partner sa ako din si Randy Tayad. Kung ako ang pasultihon nila itong programa, kung ako ang pasultihon, asap kita ha, always say a prayer ng kiksunan. Unahon ta ang pagampo ug ang pagpanlangin sa itong labang makagahom. Lord, thank you kay Lord, si mong gihata ka na mong grasya. Matagadlaw. Thank you kay Lord. Okay. Ako sa nang i-shout out sa mga si akong amigo sabi si Joel Polvera no diha sa Camotes, Santiago Bay ug sa kuano sa Compostela, sa Green Lagoon. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa namo. Diyan napita pagsuro namo kusog kayong DWH Speed and napita. Thank you kayo ug sa mga igsuon sa diha Joel Polvera, akong Brad Joel Polvera. Thank you Lord. Okay. Bueno, ang sutang po ko na ito katagan o pagtagad no. Pinadakinis usak ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Timoy. Kinigibatan ng doon sa radyo ni Ray Arellano. Kagsunan lang itong singer si Timoy. Kini ako problema bahin na sobrang kabuutan sa akong asawa. Bot, ang uban nga nagpada din salbayos ba nilang asawa kani buutan kaayo. Giabusaran pagitaon. Pero aron yung masabtan ang istorya na ko, no? Ay, naniyon ako pagsugod ang mga paghitabo, ha? Karaoke na lang ko aning ako ang cellphone ko sa ako naguba man tao ning ako atawong sista daw. No, sa mga tao ni maayo ni sista, ha? Ay, yun na, be. Kani akong katahon. Ay, be. Kani, larga. Kani, burdindo tete, be, kadyot, be. Ako ning balik, be. Daray. Larga. Ge, hey, bol! Sa nag-edad na ako og 14, gusto na ako og labing-labing. Ang bata ko nga kasing-kasing, nangandoy makakita na girlfriend. Nagsuyon ako og sigarilyo, aron ingnon nga ulit tao. Miinong makustuwa og bino, aron lang sila mobilib pagayo. Makainom gani ako bunalan, lusion pa ang akong dalunggan. Sagsadalang na ako mubere. Ay, pre, nadi ka diya. Ay, yun na, pre, paungot ko diya akong cellphone, pre, ha? Pangil ngigay mo, pre. Wag yun ta. Hurot akong bilib ni mo. Hurot nga, nagubaw na akong sista. Naaraman ko ani taong karaoke na kong gamay nga sa cellphone. Tinuod bitaw, pre. Wag kaso okay na kapon, pre. Ha? Tinuod yun akong sulti, pre. Bida, tinuod ko tao. Dugay na ko ni bawa na, pre. Karoon pa na kakabantay, ha? Ay, naunsa. Mo sa nagtago-taguan ang talent mo, pre. Ganong taguan mo gano'n ni mo. Naghanda ang dili makakitaan na, pre. Ay, wani tagu, pre. Ikaw na yung kakita tao na. Niawa yung maayo na sista na ko. Mao ba, pre? Rakan ko ng maayo. Pero bilib yapon ko ni mo, pre. Wag na yun na bilib sa gamay sa kong bilib kay imo mga nahurot. Karaanan na, pre. Wag na yun kay lai ikasulti na. Kadar, yun. Bitaw, pre. Saban? Pagamita kong 300 niya, pre. Bukas malaywa. Kana, pre. Maunay bago kayo. Bungot ito'y. Kang mahagin mo dag timing, pre. Ka-timing, di ko, pre. Timingan yun mo, pre. Gawa ko'y kwarta. Bungot ito'y, pre. Naunsa mo, oy? Oy, day. Nagkot-kuot at ako din, Pre, day. bukong. Ikaw nang gulay na, pre. May buntag niya, pre. May buntag, mga untag paan, oh. Uy, salamat. Dong, ano pa kanas pa rin mo kung di ay? Ay, okay, Mario. Wa pa man sa noon ko ito. Wa kuno sa budget, ay. Kasi may budget.
Ano daghan sudan dito, oy? Nangumpra man ko. Di day nang huwam ta siya ang kwarta lagi na ako may tang nagkuot-kuot sa bulsa diri mo nang nahilo mo nyo wa mo ko'y kwarta taon diri. Pinadahuwa mo ni mo, pre. Ay, kuan mare. 500 ra good mare. So, kinintos ka. Kaya tayo mo giinggo niyo, kinintos na karon. Ay, gani harapan to pre. Karon nga si Marilinda na may nangaw na. Aw. Pag-sure di. Idasan ng style na, no? Na mo pagalis diha. Pre, siguro ipait na ni magbugas, no? Salamat kayo taon mare ha. Ibuyog ko gipa. Huwam mare. Tagal ka pa untag taas nga kinabuhi sa kay Tarzan mare tungod sa imong kamatinabangon. Ako de pre, wala ko'y labot taas di ay ane. Hangyuan lang Ginoo pre. Nga? Unsa na di ito eh? Haris ako mare ha. Sige, bye-bye. Salamat kayo mare ha. Okay. Oy! Magako rin panbi. Pre, kano sana ni mo bayre, pre? Pre, magkong! Awa na, anak dungog. Dali na bungol sa kanaan. Sab sa kadayon, ditsum lang kaghatag taon. Dong Timoy, mutabang gani kag taw, tabang sa way pagduha-duha. Ay, purpitasan ni mo na yun. Lagi ka ba o mangkuana? Pero klaruha sang tao imo tabangan. Kung di ba maro or mubayad ba o dili ba? Dili tumubayad si primo ko. Di na to eh. Wow, ganito ka bayad sa iya. Taong utang iskin di taon sa ilang nagsalo taon. Kana mga 500. Ay, pasagdi oy, ayaw ko na hunaa kung unsa o kinsa ng imong gitabangan. Ang importante nga nitabang ka, wa kay gipili. Kay ang Ginoo nagtanaw man si imong gibuhat. Ay, kuan day ba kanang pananglitan kon ang kwarta gamay na lang kayo dayon nya imo pag yung pahuman. Ayo tao dayo. Kung gikinahanglan, ihatag nimo. Unya kita ni ihatag yun. Unya kita ni wala. Ha? Dong, ayaw problemahang umaabot. Kay naa may Ginoo. Siya may mo provide para nato. Nalimot ka nga God is a good provider? Ihatag niya ang imong gikinahanglan. Labi na kung ikaw dili sa kamo daw sa imong isikataw. Mao ba day? Oo. Siya lang gud ay mao da nya. Mao na ngayaw pag dinaw. Kung doon na ka ikahatag, ihatag. Kanang kinasing-kasing nga pagkahatag. Dili kay magduha-duha ka. Nga tingalig mo bayad ni dili. Mubayad siya o maayo. O dili sad pasagdi. Bida no? Ana day na taon pagkabugot si itoy. Sabes que te adoro, me tratas mal. Pre, Pre! kalu adungon ka balita ro pre. Ako sa na? Sino mundo ba? Di ba kauban mo kaya to trabaho pre? Oo. Usa siya nako sa makasud sa siya may kapasud sa maong trabaho taon. Pero ay forbida siya unang nataktak taon siya nagpasud ako. Siya unang taktak. Oh, wa mo magdungan o kataktak ka diyan to? Wow, ako gi taktak taon. Kuan mo ko ato kanang nasirhan ko sa pultahan pre kay gisira man ang among trabahoan taon. Mao ba pre? Ang ano ba tadi pre? Nabayaran ko no yung mundo sa inyong kompanya pre. Usa? Sige ka pre. Ha? Pre do. Sulti nila pre. Pero sini mo daw nagsulti di mo anak. Dili ginoon pero mao man ay nagawat nga balita. Nagpahikay pa mga kuno no mundo. Nagpakaon kon muslingan pre. Away nakakaon. Ikaw kakaon ka wa? Wa? Ay nga naman. Di ba may slingan? Slingan rin makanon di ay. Siblar sa dana. Barta kay malugi kuno na pre. Nya unsa may nakanindot anang balita ron nimo be? Kamu mga ba na trabaho so ikaw proud nga makadawat puta ka. Proud ha? Bitaw sa no? Pero basin sa di na tinuod pre ay. Tinuod na pre, legit mga balita. Anong kay mo ka legit ha? Headline din ha? Sige, pero sige lang pre. Muangim ko ron dito la. Mangutanon ako ng mundo. Sige, pagutan na ako ng plihog pre. Wala problema pre. Ako mangutanon. Pre. Ngamita sa tag 500 ya pre. Lisan talaga niya. Absa karon lisan ta ka. Madtom niyo kun mandawe pre niya. Kuan kini magian man ako lang ng mundo. Ako siyang hapiton. Ako mangutanon unsay pong unya unsay surte surtihan to dayon ka. Mao ba 500 lang pre kay kuwang kong kwarta dito. Kuy kwarta diri pre yo tanaw. Grabe sa mo pre. 300 pre. Wala lagi koy kwarta wa ko kadang ako pitaka ganeo tawa. 100 na lang pre. Lisan talaga. Wala lagi ko kadang ako pitaka bidas libo pre oy. Okay ra pre. Naaraman ka sa inyo. Pwede ra kwaon mo imong pitaka dito. Gawas di mo manghuwat pre ha? Sige na pre. Kuha lang dito ka dito. Pitaka mo maghuwat ko. Unya lang pre, nagbalik lang nimo.
Patang na sa mundo dito kung tinuod man kadawat siya gikas ko pa niya. Yan na, pre. Kaya rin mo kong diriagi. Shortcut mo ko. Sige, sige. Oy. Ni-out man nga. Murag. Suko man siguro. Suko ka to. Bahol mag 500. Dong, Iday. isa Piyawan matapos ako. pa lang nilakaw. Ay, si Pardodo, te, ay. Nga naman, ang sa may tuyo at to. Ada, recap kang pangkong. Tempa, unsay recap. Sumpay ba? Sumpay. Ako, nanghuwan man tong kwartas primo kong. Mausan si Predodot. Sumpay to iya, ha? Ang yapo, day. Unya, gipahuwam ni mo. Oy. Ay, naunsa ba taong katimoy, uy. Ayaw pag dinaw, uy. Ayaw pag sinwapang. Kay di gyud ka malangit, ana. Ha? Una, langgit sila. Labi na di ka ba yan? Malangit na sila, ana. Ay, ko na hunaa. Ang imong kaugalingon may hunaa-hunaa. Naunsa baya ka. Inigbali sa panahon timoy, ambot lang og naabak kay maluoy nimo. Ug mabali na sad ang panahon, ikaw na sad ang manginahanglan nya mo duol ka ng mga tawana, manghuwam ka, ambot lang pahuwamon baka. Baka magpahuwam nila. Bida, bahuwam mo na to, libakol pa magalita, bida. Di ba sa kung bahuwam nila? Niyaasa naman lang ka kung ikaw na yung manginahanglan, bi. Ano ako na gani mo? Anong ari man kamudagan ako, nga kita mang duha ang naglisod. Ano? Mungkin taglay ko mon. Kinsa lagi magpahuwam Ate nimo. Priscilla, raganda, pahuwam to. Kung man ka magpahuwam nila, mo na akong giingon nimo. Nga kung doon na ganitaw nga moduol nimo og mohangyo, pahangyo, kay dili pa mahibawan ang panahon. Ikaw na say manginahanglan. Unya, ikaw na sad unya ang manginahanglan, be. Unya, moduol ka ng mga tawhana. Magkasiguro ka nga pahuwamon pud ka, di ba? Di gyud na magpahuwam. Ayaw anang huna-huna, Kung mobayad sila o dili, bahala sila. Ang importante nga, nakatabang ka. Hay, pakakidot kining mga tawana. Pangamong ining ila da. Mga mungan naman. Ang sila mo ni kahanglan, unya ako yung magkasaban. Sabi na istorya na di, pangamong ng ila, ha? Ay, wata ka kasabi. Uy, gimaymayan talang ka. Ay, pagkakidot. Kini ako masawa religyoso mo gani usahay. Di lang ko kay ko ganahan mo kuyo gani niya. Kay halos gaman na itong simpyat. Ako ana daw ay kanang walihan di tani niya. Unya. Pagigda na to. Kapoy sige kwinta ng mga halis manok. Papahuway na to. Higda na ta. Nana si samog nuktok. Nana. Padung na ko diya. Ay. Unsay ato Pre, Timoy? Pre, naas mari, pre? Marisita, ikaw ang lagi na, mare. Taon, pre. Yun na, malipayon man. Unsa man? Unsa na Nagkila ko, pre, uy. Sige, taon og sampog sa imuhang anaw niya. Sige, hingo sa nang imong ilong. Abi na ko nagkatawa ka. Mauman kini akong naong, pre. Kangilaan sa nang naong nga, mare, oy. Nailad man ko. Abi na kong malipayon kay ka. Kay, nakita man pirmi mong ipon. Ug makita day ngipon, may katawa na day na, pre. Asa mo kita magkatawa ka di makita ngipon, be? Pasensya na ka, pre. Tarawa, katawan na sad ka. Wala kay ko magkatawa, pre. Uy, naghilak. Lagi. Unsaon nga ka ng imong tingog naghilak. Pero imong naong nagkatawa. Lisod po kayo. Adliba di ka nga. Naghilak kang nagkatawa, di ba? Pre, magulanon taon ko, pre. Muna naghilak ko nga nakatawa. Dawa, ikaw rin ang sulti. Bida eh. Ako na lang nagisulti, pre. Kay imo may sumpayan dayon. Unsa man ato ron nimo nga mianhi ka man dinhi nga naghilak ug nagkatawa. Unsa man dayang nitabo nimo, mare? Pre! Mare. Tarawang katawa. Pre, aga kumbana si Temyong. Ay, kaya nga no, naunsas pre Timyong, ha? Naunsas pre Timyong, mare? Naunsa man? Ana, pre. Oo, sa'yo na. Naunsa na dong. Uy,
Marisita, ikaw na. Oh, Mari, ako. Wa na akong bana, Mari. Wa na si Paritim yung ninyo. Mari, ayaw pagkatawa, Mari. Day. Maugin na yung naon, day. Basta buwilak. Ayun daw, bro, katawa. Kita mo giligi po basta buwilak ka daw. Oh, Mari. Ay, dali, sod na rin, uy. Naon sa mga kadong, uy, wapanin mo pa dayon na si Mari. Naraman na sa pultahan, uy. Mari, dali, Mari. Arita sa sala mag-istorya, dali. Diha, diha lingkod, Mari. Sige, day. Istorya lang mo diha, day, ha? Kaya aray lang ko sa daplin. Minaw lang ko ninyo. Kuha sa tubig dito si Marisita Dongbe paliho para maluag-luag ang dughan ani. Okay, day. Soft drinks lang, Mari. Soft drinks. Timoy, soft drinks kuno oy. Soft drinks. Kadiot, day, ha? Soft drinks, iya, ha, day? Soft drinks. Unsa man, bugnaw, day, o kanang bagong giinit? Kana lang bugnaw. Can or bitol? Bato lang. Batol. Na straw o gwa? Butang ilang straw. Ablihan daan o, dele? Timoy, naunsa man O, day, kapoy. ari na ko, day. Nanay soft drinks, Mari. No, sige na, inom sa. Uy, pan, Mari. Udi pa, biskwit. Timoy, Day. wa ka mag-apil og... Nabay pa, day, brikat. Dadi, ha? Nara day, Mari. Ay, Kata- salamat, Mari. So, karon, unsa na imong problema, Mari, ha? Ako ipapalubong sa kong bana. Ako Wa kay ikapalubong. Wa siya kapalubong. Ay, may problema, oy, tagaan ta kalubong. Day! Timoy na matiya na. Wala ko'y bahay kapuyan. Aw, pangitaan ta kakapuyan. Day! Namatiya na, Timoy. Mari, wala ko'y kaunani. Aw, tagaan ta kapakaon. Namatiyan, tao na, Timoy. Wala ko'y bana. Tagaan ta kagbana. Si Timoy. Bangas ka! Sobra naman sa Dili ba ito? Dili na! Mao na akong problema. Tungkol sa ka, sobrang buutan sa kong asawa taon. Hasta ko nga iyang bana. Iyan may nung ipangatag taon. Purbida, wak na bayabag ako asawa tungkol sa kabuutan. Murag sobra kay magayluyon ba? Okay. Ang kuya ani og nay mangita nga wa na siya asawa og siya mimingon ako himo ang asawa at sakto ko niyang imo taon. Mura naman hinuon kami naman hinuwa ni kalagiya. Paliw tabagi ko niyo bambe, Ate Pres. Kung ka mo ipasultihon, Timoy. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Timoy, Ate Pres. Timoy. Ang problema sa ning Timoy, Ate Pres, no, lahi ko ning iya, ha? Nga naman. Kay uban din yung ipada, mga salbahis mga asawa. Pare atong usang adlaw, ang giir, ang salbahis ngayong asawa. Karon buutan kini ang asawa, Ate Pres, sige. Kada na mag-adto sila niya, magpakiluoy, tagaan gyud pilayhon man, 300. O niya, og tagaan gyud 500, tagaan, bisag unsa pa. Diya pa kay usa nga, damatian siya bana. Nya, giingnan nga, wala ko'y katulgan Maria, taga di kagbay. Wa na ko'y bugas kado. Taga di bugas. Wa na ko'y bana. Taga di kag asawa. Imo na ni Timoy. Ang akong bana. Saon na. Taga di kag bana. Imo ni Timoy nga ako ang bana. Saon lang ana ti Pres. Buutan ni kayo. Ang kuya aning ambot lang no. Ayo no. Buutan kayo asa ka tamngitay nani nga klase sawa no. Ikahimabati mo na. Ganahan ka? Buutan na nga sawa eh. Para natin kiyato sa Tagalog giyano, ari ka sa Old Testament. Sira kapitulo 8, versikulo 12. Matod pa dire, kanang dili maayo nga magpahulam ikaw ngadto sa usa ka tawo nga mas gamhanan pa kay kanimo. Kung imo ning buhaton maay pag-isipon mo sa naisipon mo na lang kini nga nawala. So, ang gibuhat ng asawa, murag musigo ang itong ibasa karon kay ang iyang gipahulam, puro man mga uyamot, dili man labaw pa nila. Dili man gikoy ayaw pagpahulam sa tao nga mas gamahanan pa kanimo mo ipong. Engno ta eksakto siya gamay, murag mo igo og gamay. Kung ari ta sa New Testament, ari kita diri sa kaniya Sirach 8 verse 12, arita sa New Testament sa Lucas 6 versikulo 18. Ato kunong tanawon din sa New Testament ay sa Lucas 6 verse 18. Awan na to din. Verse 18 asa tadapit ha.
Naa dire ay kanang giingon dire. Kadiyot sana wala man. Lucas, unsa man to? Dilakaw to. Gipalit ang kuan page kon kusugod ng aircon diri na pitaw ay. Na. Nawala man. Asa oy? Verse 18, Lucas verse 18. Adi ara. Adara, kita. Nawala gyud. Unsa man to? Ito na lang. Ito na lang. Balikon ko na ako, ha? Balikon ako dire. Sirach 8 verse kuan. Nawala Verse po. 12. Sirach 8 verse 12. Mauna. Nawala. Dili maayo nga magpahulam ikaw ngadto sa usa ka tawo nga mas gamhanan pa kay kanimo. Kung imo kining buhaton may pag-isipon mo na lang kini nga nawala. Pero kato, bam, dili man to labaw pa niya, di ba? Murag doon na say katarungan nga pawamon to niya, bam kay luoy yung putaw kayo. Unya. Nakamatikod ka, mabito to ang ingon katon sa New Testament ako tatong supporting evidence, supporting mga lines ana kay giingon man didto nga panghatag kamo ug kamo paghatagan mo ta kun basta to nawala nga bersikulo ug ang taksanan nga gamiton mausay gamiton unya sa Ginoo sa pagpanghatag niya. Nakalimot ko ako kita dili man mao ang linya ha, pero sa Old Testament akong gibasa ngayon ay kamo panghatag mas gamhanan pa ni sigo kini nya kadto bitaw nakadungog ka to na linya nga gilitok siyang asawa nga ug mobayad maayo ug dili mabayad mayroon gihapon yan ingon mo tong bana nga unya unsa man ay sige lang ug di gali ihatag na lang nila ug di lang gyud ingon ana akong bana sa gibuhat siyang asawa Gulyat naapod sila ikahatag kay ngano mga hatag man suna sila ikahatag naa sila og sa kuan pa sa mo pa panol sa mo bukid Gulyat may mahikap. Na may mahikap. Katong gingon niya nga, kanang muabot unyang panahon nga, kita mo magkanahanglan, at least naatay, unsay nga ini, naapoy mo doon. Maduulan na to. Naapoy maduulan na to. Pero katong gingon niya nga, wakay ba na, tagaan tagagban na, imo na natin mo, maragkuan na lang, pakapin na natin ito, nga joke. Pakapin to, joke. Pakapin na lang, joke. Lakto istorya ka nang naang, maayo man ang iyang gibuhat pero usa lamang bantayan ani Gulyat kay dunang pinakasulti nako nga inigpahulam kuno nimo sa tao unya nga iyang paghuwam dili day kinising-kasing murag dang diskarte lang dili gyud tinuod siya nagkalisod wala kuno kay grasya nang imong pagpahuwam sa pagkahibaw niya mao lagi bang wala kuno pahuwam nga kuan ka nang ingon naglisod ko. Kanang pananglitan Gulyat. Para na message na abot ako sa phone Gulyat. Kanang, Bambi na, kanang pa-Gcash, kanang infection akong anak. Yan, anak. Dili man ta ka tuog, tinuod pa, kaya di man mikaila. Na-message naman sa cellphone. Tinood na. Yung pananglitan, katong yung amiga lagi. Tapa, magpa-Gcash ka, mabayad ba to? Dili mo tahuwa man Gcash. Bayad silbi imong gi. Dili kanang ang pasabot ba tinuod ka na infection ng anak di man mikaila. Nya pananglitan mura bag scammer pananglitan mong padaka. Nay daghana na ron. Ayaw padako no ay kwarta nga mo sud nimo. Mo lagi kanang pananglitan nga kan tabangi taong ko ka anak na infection. Kaning niya karon sa atong sugilano nagkinahanglan gyud pero ako sa kangon ingon nga bantayanan kay pananglitan og ang iyang paghuwam maingon nga nakalisod ko nasunugan ko nya dili tinuod nakalisod ko wala koy bugas amo dili tinuod sa iya lang ibinggo so wa kunoy grasya ang imong pagpahuwam witaw tinuod wa gyud grasya tinuod ay ato na itabon akong Gulyat sa akong bahin katong gipaw og ano nihilak man ko katong gipalitan nimo motor dili katong lain ano nila mo namatay akong bata hilak pagkaubalik ano man siya akong ipanitso ang lubong Inday na tawag ko duglo kasi mana akong gikasugat ang igsuon karon pa kanabot kas Mindanao wala ka kabot sa paglubong sa imong pagmangkot ha kisa man ang anak ni kuan ba ano namatay siya namatay ako luhungit og lugaw gani ha so nailad ko so wa ko nun na grasya ka na ingon anak pero wa man kakahibaw
Di man ka, padalita na nalita kay Bao, nagtuta nga, nagkinahanglan ko siya, wag ka may Bao kay, kisa man sa buwa nga magpahuwam nga, nagtuo ka nga iya lang kuan, manjong barono, isugal. Pero kung ni Adrian, kung ako atubangan natin, pres, di kasabaan ako Ano man? Bisa kung sa araw ka, di mo to'y hakaw, puro inyo ay! Salamat ako na natin, dalaman naman. Kung ako ang pasultihan.